Praise God. Love of God, I even love you more when we had Jesus in our hearts and made him the center of our love every time. Praise God. Mayang gabi is atong mga iksunan o okay, adjust. Okay. Praise God. Okay. Salamat nga nagatag ang Dios o pabor, opportunity nga nianosob kita sa atong Sunday service night edition o ang kamong gi-invite nga magkahiusa kita sa pagsimba again ngadto sa atong buhi nga Dios. Okay. Praise God. So, awit sa tagpipila ka mga alawiton aron sa paghulat sa atong mga kaigsuunan. Praise God. Every time I look at you, I feel the love of God lasting and true. Amen. Yes, I'm happy Lord. To see that we are one. The plan of God has been done. Together we praise and worship Him, and we obey all His commands. As we adore and love Him as much as we can. Thank you, God, for this love. Your love nothing can break apart. A love so pure, a love so real, a love so kind. We are inviting our brothers and sisters to join with us for our Sunday service, night edition. Praise God, glory. Hello, John. John Hardin. Mami Da. Hello also to Mavis, Mavis Caitlin, S. Hardy, and also Brill. Praise God. Yes, the first time Lord. I ever saw your face, I fell in love. At first time, I didn't realize that this same love okay would bestow me with the love of God. Praise the Lord, I glory. Even love you more when we had Jesus in our hearts and made Him the center of our love. And made Him the center of our love. Amen. And made Him the center of our love. Yes, Lord. Ikaw ang tuya. Amen. Yes, Lord. May ginabuhi kung wala ka. Kami's lugamhanan. Oh, praise God. Alam mo kung pala. Atong iyak na legs at atong mga taisunan, no? Ami. Hello, Ami. Ayaw pa na. Congratulations. Hindi. Hello also to Teacher Karen Sabido, praise God, Navara, okay. Again, hello to John Hardin, okay. Happy, hello Happy, Griffin, kumusta ka na lai? Okay, so, mag-wait sa ta, no? Nakakadyot lamang. Para makaistart tayo
Ingat ang tanan. Praise God. Yes, Lord. Malipayan ba ang mga anak sa Diyos? Yes. Basta na ang Ginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Daikon kasi yan, mga bigsunan. Let us worship, let us praise our living God. Lagi sa pagmaya, kaya higit na patuloy. Kutus-kutus ko sa pagluto. Ang alam mo, Isus, ikipigan ko. Sulod sa kasing-kasing ko. Kay ikaw ang akong dalan. Amen. Ikaw ang kamaturan. Ikaw ang kinabuhi. Oh, hallelujah! Iling awit, ikaw ang surya. Ako'y kinabuhi kung wala ka. Wait na sa uban, mga kaisunan. After that, ang pinaka-song. One more song. Okay, one more song and then we'll start our sabi service. Praise God. Dalampanan ka, yes, Lord. Hallelujah. Sugat mo nga kung problema. Amen. Kami sugamhanan, alang dunugbalaan, ang ngalan mo Ginoong Jesus. Ang ngalan mo Ginoong Jesus. Amen. Praise God. One more song and then we will start. Praise God. Hallelujah. Oh, glory, glory. One more song, brothers and sisters. Please, brothers and sisters, dili na to i-transfer kay may mahinungdanon ihatag ang Lord sa ato. Yes, Lord. Amen. Again, we are inviting our brethren, brothers and sisters, please come and join with us. The trials I have gone Amen. Through. Yes, healing grace. I this is about healing grace. The wonders yes, Lord. Of your healing grace. You are my great healer. I am completely healed. Amen. Yes, thank you so much, you Lord. We are completely healed. Shepherd, in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. You're my sovereign Lord and my strength. You make my feet like the feet of a deer. You enable me to go on high. Today, today forever. Yes, Lord. When I think of you, I am so amazed of how great is your love. You died to set me free. When I worship you, I feel so secure. There is joy in my heart. There is peace in my mind. You're my sovereign Lord and my strength. You make my feet like the feet of a deer. You never mean to go on high to say today forever. Yes, Lord. Hallelujah. Can we say hallelujah? Hallelujah. Can we praise the Lord? Yes, Lord. Hallelujah. We praise you, Jesus. We glorify your holy name. And we exalt you, Lord. You are the King of Kings.
loaded my strength. You make my feet like the feet of a deer. You enable me to go nights the same. Yesterday, today, forever. Oh, hallelujah, Lord. You're my sovereign Lord and my strength. You Amen, yes, Lord. Let us declare, Teacher Karen, let us declare healing for your daughter, for your husband in the name of Jesus. Yes, Lord. We claim, Lord, we claim your healing power, O God, to touch them. Touch the daughter of God, of Teacher Karen, Lord, in the mighty name of Jesus. O niya, Teacher Karen, after sa message, ato na yung tabangan sa pag-angko. Praise God. Hallelujah. Amen. Just today forever. Yes, Lord, glory, hallelujah. Praise the name of Jesus. Thank you, Lord. Oh, God. Praise God. Hallelujah. Lord, salamat inyong matawag mga kagabion, Lord. Yes. Salamat, Lord, nga gitipon niyo mo kami inyong lugar na ginoor. Magdaig, magsimba ka niyong mo ginoor. Yes, Lord. Lord, salamat sa tanan. Gayod, Lord, ang mga blessings ng among nga dawatan. Amen. Amen. Puutan ka nga, Diyos. You're the healer, you're the great healer, Amen. You're everything to us, Lord. Yes, God, Lord. Praise God, Lord. Karon pagdaigon ng imong alan, pagasimbaon ka Ginoo. Lord, we pray nga kupito kami uban sa among mga pamilya, Lord, gumuday, gumusimba diya kanimo Ginoo. O Lord, pasailuusab kami sa tanan ng mga kasaypanan, sa mga sala, samta kami magapasailuusab. Sa among mga tanan nga naka-open ka na mo Ginoo, hallelujah, hallelujah. Lord, you're worthy of all our praises. You're the King of Kings. You're the Lord of Lords. Amo kang pasidunggan, pasalamatan, yukbuan, pasalamatan, hallelujah, hallelujah. Sa Ginoo, amo ibalik tanan, dungog gimaya, pasalamat. Kanimula mga pinagis sa ngalan, Jesus. Amen and amen. Praise God. Hallelujah. Yes. Put ourselves in the presence of God. Ato gayud nga daigun atong buhi nga Dios. Kanta kita karon suon. Pasalamat kita sa atong buhi nga Dios. Mag-load kita mag Amen. Tuto kita kaniya mag-exulti kita kaniya musinggit kita muhila kita ngadto kaniya. Hallelujah. Buta kay atong Dios. Daghan kay mga katubagan sa pag-ampo. Hallelujah, Lord. Amen. Ikaw ang yes, tanan alang kay Ginoo. Hallelujah. Praise God, hallelujah. Oh! Let us worship our living God, brothers and sisters. Let us focus our spiritual eyes, our spiritual ears to the Lord. Hallelujah. Pagadaigon ka, pasalamatan
Pasalamatan ka, Ginoo. Everybody sing on this, brothers and sisters. Awitan ka sa bagong awit, O Diyos, kayang hukma mo, mulungtad. Inbound ka, O Diyos. Pasalamatan ka, O Diyos. Pagayukbuan ka, O Diyos. Simbahon ka, daigon ka, awitan ka. Pasalamatan ka, O Diyos. Hallelujah. Thank you so much, Lord, for your presence, O God. Hallelujah. Awitan ka na mo. Yes, Lord. Hiling among commitment ka ni mo, Ginoo. Hallelujah. Nadiligay kami mo bulag ka ni mo, Ginoo. Hallelujah. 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 Ikaw, gitang mga hari, kumubulag kami. Asa man kami mo at to, Ginoo. Nga ikaw man ang tanan, alang ka na mo, Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O Diyos, sa tanang adlaw, simbang ko ikaw. O Diyos, sa matag adlaw, awitan ko ikaw. Ikaw lang ang daigon ko sa tanang hinayon. Ikaw pasalamatan ko kanimo. Itugyan ko ang tanang himua ko matapos sa presensya mo. Wala ko'y mahimo kung wala ka, O Ginoo. You are Lord, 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 you
ready to praise the God, worship your holy name. Hallelujah. Ikaw lang ang daigun ko. Sa tanang higayon, ikaw pasalamatan ko. Kanimo itugyan ko ang tanan o Ginoo. Tapos sa presensya mo, wala ko'y mahimo kung wala ka, o Ginoo. Diligayo ako mula kanimo. Jesus, hallelujah, hallelujah. You alone is worthy to be praised, to God, and we exalt you, Lord. Hallelujah. Yours, O Lord, is the greatness and the power and glory. Heaven and earth belongs to you, Lord. Yes, wala'y magkalabaw sa iyo, O Diyos. Kalangitan, kalibutan, magayuhog mo simba, mag-aawit, dalaygon ka. Oh! Magkalabaw sa luma mo, nagadanak na mo ang himaya mo. Kalangitan, kalibutan, simba, mag-aawit, dalay ko ta. Diyos, Diyos na Satanan, ang tanang kinuhan mo na padayan, damhanan ka, wala'y pisan-usang, na buhat kong wala ka. Nabuhat kong wala ka, Diyos.
kadang ibuhan mo na palayan sa mahanap ka. Wala'y bisan-usap na buhat kung wala ka. Sa balaing espiritu. Hallelujah. Niya kami Lord ni imong mga katawhan, mga kanakan nagaduol. Karon diya sa imong presensya o Dios, uban sa pagpaubos sa among kaugalingon. Hallelujah. Ang puno namo Lord nga wala kami mahimo kung wala ikaw. Hallelujah. Sa among kinabuhi. Ug Lord, salamat o Dios kay nagaingon ikaw diin duha o tulo magapatigong ana ako sa inyong tiliwala. Salamat o God. Salamat o Lord. Lord, nini nga kagabion, magpadayag ka sa imong mga pulong, sa imong mga mensahe o Diyos. Tuguti nga mabrihan, Lord, ang among spiritual ears, among spiritual eyes o God, na makafocus kami diha kanimo o Diyos. Mga pag-ampon na mo, Lord, ang imong grasya, ang imong gahom, ang imong paluoy, imong ipadangat sa mga katawhan na nagasunod usab niini nga Sunday Service Night Edition o God. Si kinsa man sila karon o Dios, na dunay mga pagkinanglanon. Lord, usa lang nimo kahikap nga na kanila o Dios. Wagtang ang tanan ng mga tanikala, ang mga balatian, ang tanang mga problema, kay ikaw man ang solusyon. Niini nga orasa, Lord, mo focus kami sa imong pulong ug sa makausap pa. Mangayo kami kanimo pasay, Lord, sa tanan among mga kalapasan. Nga huna-huna, nga dili maayo, kung nagpasulabi ba ang kabulanan, kabalaka. Please forgive us, O God, and sanctify us, Lord, with your most precious blood, O God. We do believe, Lord, that in you there is forgiveness, Lord. And thank you so much, O God. Salamat, Lord. Amo kang daigon, imayaon, ug amo kang simbahon. Sa ngalan ni Jesus, amen. And amen, praise God. Excuse me. So, natas na sa mensahe, kini nga mensahe, it's about preparation. Okay ba naman ta nga ang atong Ginoong Hesus, mubalik man siya. O, dadunta ka mo sa kining paghatag o pag-warning, matawag na ko nga warning, tungkol kay nag-hisgot man kini about sa preparasyon sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo o unsa ba ang atong pagabuhaton. Kung naka mo yung Bible, please join with me sa Lucas, no, Luke 12:35 ta mag-start. O, in IV kining ako. Nagaimon din eh. Be dressed ready for service and keep your lamps burning like men waiting for their master to return from a wedding banquet so that when he comes and knocks, they can immediately open the door for him. It will be good for those servants whose master finds them watching when reclined at the table and will come and wait on them.
38. It will be good for those servants whose master finds them ready, even if he comes in the night, in the second or third watch for the night. But understand this. If the owner of the house had known at what hour the thief was coming, he would not have let his house be broken into. You also must be ready, because the Son of Man will come at an hour when you do not expect Him. Praise God, ang Ginoo maga padayon sa paghatag sa iyang mensahe nga ni kanato. O kini nga parable, mataw nato ni nga parable, apil na din ang paghatag o pag-warning nga ni kanato. Makaplagan nato nga doon yung mga questions nga atong makita. Kung mabasa nato din sa verse 39 to 40, naghiskot ni about sa kining sabto nato ang pag-abot ni Jesucristo. Kaya nagaingon man din ni, but understand this, if the owner of the house had known at what hour the thief was coming, he would not have let his house be broken into. You also must be ready, because the Son of Man will come at an hour when you do not expect Him. Mangutan ako, Ibsuon, ano ka ha? Nga nag-hisgot man si Jesucristo, mahitungod sa preparasyon. Nag-hisgot man siya nga ano na kita'y pagpangandam. O, atong makita din nga kininga parable, ang usa ka master din eh, milakaw siya aron sa pag-attend ni ini nga banquet o wedding banquet kini siya. O kailangan ang iyang servant din eh, magulat sa iyang pag-uli. Di man, wala man may bawi kung unsang siyang orasa, pero naa siya pagtukaw sa pag-uli sa iyang master. Now, kining pagpangandam igsoon, dilipod bayat pod sa yun. Sa yun lang kay sultiyon, pero kining preparasyon, maglisod kita. Kung tungod kay naigugma man kita kang Ginoong Kristo, nausab kita sa pagsunod ni ini. Kining atong pagpangandam, no, nangandam ka ba igsoon? Yes, kining atong pagpangandam, mo reflect kini usab sa atong gugma ngadto sa atong Ginoong Kristo. Sa atong pagsunod sa paghatag og mensahe nga para kanato nga adunay warning nga gihatag sa Dios. O kini nga master, wala man siya makahibalo kung unsa siya orasa nga makaabot. Gani kani adto, wala may orasan nila, wala may street lights nila, walay wall clock nga na kanila. So matawag nato dini nga mura ba og ang kining ang oras, walay punctuality kanila, walay meaning. Tungod kay nag-agad raman sila kung kadumduman na po dyan sa Hezekiah, ang ilang orasan, mauman ka ng shadow. Pag matunong na gani din sa kanang sa 12 noon, kung matunong na gani anino, yat tungod sa imo, muna siyang sayang at 12 o'clock, no? At noon. Ang dini usab, walay orasan. So, dili ka makaingon sa servants nga unsa oras ka maabot, sir. So, naagit siya sa pagtukaw ni ini. O nagasulti din nga doon ay pagpangandam sa iyang pag-abot. Gani, atong ang naibaluan nga ang pagpangandam, kung atong makita din sa verse 35, be dressed ready for service and keep your lamps burning. So, sa ato pa, nga doon ay pagpangandam, nga naay lampara nga ilang iuban. O kini nga lamps, kailangan ila kining itrim, no? Ila kining itrim o ang pabilo ni ini, ila siguroon nga naay oil arap kanunay kini siyang magsiga. Kay murag embarrassing usab sa master nga inigabot niya ayak sab-sab mag-alum-um ang kining lampara. That's why muning ingon niya nga be dressed ready for service and keep your lamps burning. Embarrassing din sa master nga sa iyang pag-abot magka-basin o magka-dasmag-dasmag siya kay wala may lampara nga maghatag ka niya o kahayag aron makita niya ang portahan
sa iyang balay o makapanuktok siya or makapanawag makainoon siya. O kini nga servant iksuon, akong makasiguro ko nga adun na siya kalipay sa pag-alagad gayod sa iyang master. No? Kay makita nato din sa verse 37. Sa verse 37, nagkaingon din eh, it will be good for those servants whose master finds them watching. It will be good. So, sa ato pa, kung maabot si Ginoong Kristo, it will be good for us na masapnan kita, na nagtukaw kita, na nangandam kita sa iyang pag-abot. That's why nag-iingon din eh, it will be good to found watching. It will be good to be found ready. Di ba, igsuon kung naakitay mga affair, dinhi ka na to, let us say, mag-perform ka, magkanta ka. Dili ba nga, adun na imong pagpangandam? Adun na imong pag-practice? Or matawag na to, nga kung ugaling ikaw naakay schedule or naiplano nga mag-menu ka, di ba 1 month or 1 year ang preparasyon? Di ba? So, nakaingon ko nga, kining atong pagtukaw, dili po sa yun, pero gihatag sa Dios sa ato ang pagdasi nga naa kita nga we should be ready sa iyang pag-abot dinhi. Si Ginoong Jesucristo, wala man siya mag-promise nga niana nga oras siya nga mag-aabot. Ang iya lang gisulti nga muabot din siya sa iyang second coming. Kung atong madumduman, igsuon ka tong World Trade Center, kung unsa ka sa ilan, doon na ba kay usa sa ilan nga nakapangandam? Nga anak nga time, muabot kanila ang kamatayon? Siguro matawag na itong mga 5,000 people ang nangamatay. O walay usa siguro sa ilan nga naguna-huna, nga anak nga time, mawala sila. Bisan pa man ang katong doon na sa airplane. Siguro katong dito sa airplane, siguro na pa sila'y opportunity nga nakatawag sa ilang family. Naka-say goodbye pa sila, naka-I love you pa sila. Pero ato manotice din eh, nga wala ma-mention ang gisulti din eh, nga muabot si Ginoong Kristo anak nga time. Iya la tanggi ready, gipabantay lang kita. Kaya nag-ingon din eh, it will be good for those servants whose master finds them watching. Not only that, ingon sa verse 38, it will be good for those servants whose master finds them ready. Praise God. Dili lang din nga magtukaw kita igsuon, kundili aduna kita'y pagpangandam. Ready. Kay wala man kita makahibalo kung kanusa mo abot si Ginoong Jesucristo. O ang atong concern, dili nga nagaingon nga kanusa baka mo abot si Ginoong Jesucristo. Kundili ang atong concern, ang atong question, ready ba sab ka ako pag-abot ni Ginoong Jesucristo? Andam ba ka ako sa pag-abot ni Ginoong Jesucristo? Dinis at siguro iksun, the only things nga masaknan nato or mabawan nato ang plano sa kaaway, kung sabi ito himoon, di ba magtukaw kita? Magtukaw kita sa diyan makaibalo kita nga ang kawatan di ay ni anang nga kagabion mao ni ang plano nga magsulod. So kung makaibalo kita, aduna kita'y pagtukaw. Sa moora ni siya ang way nga makaready kita, makabantay kita sa pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo. Okay, din sa verse 14. Again, wala ta kay balos kung kanusa mo abot si Ginoong Jesucristo. O dugay naman kayo ng gisulti nga, Jesus is coming very soon. So kung kaniadto pa nagisulti, siguro doon na lang karon. O nagaingon din sa verse 14, you must also be ready because the Son of Man will come at an hour when you do not expect Him. Unsaon to na to pag-ready igsuon? Unsaon pa na to pag-ready? Ang pag-ready ba? Magtipig ba ta sa dagan kay nga mga tubig? Or mag-resign na ba ka kita sa atong
kini sa atong trabaho or withdraw na balangka na to ang atong deposit sa banko? O sabay kipasagot, of course, ang ansya na ikson, dili na to makaplagan diya sa Bible, ang kining pagtigong, ang kining pag-withdraw, kung dili, unsa ba kining ipasabot dinhi? Nakita sa pag-focus, no, sa pagpangandam, nga while sa pagpangandam, nga masapnan kita sa Dios, nga namuhat kita, nag-alagad kita, nag-minister kita, nagtabang kita, nagsimba kita, nag-ampo kita. Iksoon, mangutan ako, unsa ba'y makadistract sa ato? Kini sa atong pag-focus dito sa presensya sa Dios. O unsa ba ka ang makadistract sa ato sa atong pagbasa sa pag-meditate sa pulong sa Dios? Unsa sa kaha ang makadistract sa ato kung anong makasala kita? Kung anong naakita ni ana ang pagtanaw nato sa kalibutan nga naagyapon kita sa kasina, naakita sa mga kaibog, usa na siya nga makadistract sa atong pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios. So kung gusto kita nga ma-ready igsuon, kailangan lang nga dunay pag-renew sa atong mind. Renewing our mind mo kini sang pinaka-importante. Dili man pud pwede nga ma-transform din kita diya din overnight igsuon, no? Kailangan lang nato ni nga ma-practice pagayod nato kini siya. Sa unsa nga paagi, i-practice nato ang ato pag-una-una sa mga positive. O sa ba't i-gisulti sa pulong sa Lord? Na kayo kung dyan, fill your minds with those things that are good, things that deserve praise, lovely, honorable, pure, right, mga butang, nga inyong punon yung una-una sa mga butang, nga hamili, bililhon, putli, matarong, ang giingon din he. No? Nagkaingon diyan sa, makita na to sa Philippians 4 verse 8. And I believe nga, ang Lord, mo reward siya ni atong nagapadayon sa pagpangita. Nga to sa kabubuton, nga to sa Dios. Iksuon kining tanan, reminder lamang kinika na to. Kaya nagingon ng pulong, it will be good to be found ready, even if the master comes in the second or third watch of the night. Ako ni siyang na-research yung soon, gusto pa niyong second or third watch. Ang second watch, na din siya sa, in between sa 9 to 12, 9 p.m. to 12 midnight. O ang third watch, na ako ni siyang i-research, after sa 12 o'clock midnight, no, 12 to 3 a.m. So sa ato pa, nasa sa deepest sleep, di ba? So, munagin nga, always be ready if soon. Always be ready for whenever the master will come. Sa verse 43, muning giingon. It will be good for that servant whom the master found doing. It will be good to be found doing. Muni akong gisultigsoon nga, makamaayos sa ato, nga makaplagan kita pag abot ni Ginoong Jesucristo, anak minister ikaw, makaplagan ikaw nga nagtabang ka ni anak nga tao. Makaplagan ka nga nagsimba ikaw nga to sa Dios. O sabi gisulti ni Pedro din ni Iksoon, padayono nato din sa parabol. Sa verse 41, nagaingon siya, Lord, are you telling this parable to us or to everyone? No, nakapangutana din si Pedro. I don't know kung anong napangutana ka na ni Pedro ngadto sa Lord. Siguro, attentive lang ka isi sa pagpamati. Sa gisulti ni Ginoong Kristo, be ready. Attentive lang siya sa unsa man ang mga pulong ang igawas ni Ginoong Kristo. Nausama ba nga ato pong nakita si Martha, si Maria, na very attentive, full attention, samtang nagawali si Ginoong Kristo. Ang dinhi usa, makaingon kita nga naagay pag-interest din si Pedro. And very interesting usab nga instead nga mutubag si Ginoong Kristo, dinhi yang giingon, no?
siguro ang dit ang atong makita din eh, nga kailangan lang ni Pedro nga siya gyud ang mangita. Mangita gyud sa katubagan sa iyang gipangutana. Og mao ni ang pagdeal ni Ginoo-Kristo nga tuusab sa mga katawhan. Nasa verse 42. So Jesus begins again. Who then is the faithful? Who then is the faithful and wise manager whom the master puts in charge of his servants to give them their food allowance at the proper time? Ang food nga gisbutan ni igsuon mo ni ang pulong. Ang pulong sa Ginoo. Matthew 4 verse 4, ang tao dili mabuhi sa panlamang kundi sa matagpulong nga isulti sa Dios. Sumuopo ni ang gisbutan dinhi. By the way, kinsa ba ang gipasabot ni nga managers kang gisulti dinhi sa verse 42? I believe na kini usab ni managers nga gi-mention usab mao ni silang mga katawan nga nag-minister. Mga katawan nga nag-share sa pulong sa Ginoo. Nga nag-encourage nga to sa mga katawan. So, sa kalipay ni Pedro, muning gingin din eh, Lord, are you ready? Oh Lord, are you telling this parable to us or to everyone? Ingon siya. So, giklaro gayon ni Ginoo-Kristo nga unsa ba ang ma-expect niya dinini nga servants, especially nga ikaw ang in charge. Doon ay mga puntos nini igsun ko, unsa ba atong buhaton? Una sa tanan, pangkapadayon ang atong pag-minister sa pagtabang nga to sa mga katawhan. Kay wala man po'y servant nga mo function siya effectively sa iya lang kaugalingon. That's when nagkinahanglan kita sa atong buhi nga Dios, pinaagi sa balang espiritu nga iyang ipadala nga ni kanato. O, ato siyang involved kanunay. Sometimes, maglisod kita, kung naay na problema, mauna na nato ang problema, aya pa dayon kita nga magaduol nga to sa Lord. E kadwa, igsuon mo, support kita sa unsa man nga mga pagkinanglanon. Sama ba kang Moses na hawoy ng iyang mga kamot, pero naaman si Hur o si Aaron nga nagtabang aron lang nga makapadayon sa pagsaka sa ilang mga kamot. Diba? Nindot kay Iksuon, nagkinahang lang po ni kinagpagtinabanga. And not only this, ako pong nakita, aside ani, naghatag po o pag-warning, labi na ka na itong mga tao nga ilang kining gi-ignore lang. Tanaw na to sa verse 45 and 46. But suppose the servant says to himself, my master is taking a long time in coming, and he then begins to beat the men, servants, and maid servants, and to eat and drink and get drunk. The master of that servant will come on a day when he does not expect him at an hour he is not aware of. He will cut him to pieces and assign him a place of with unbelievers. So, nakaibalo kita nga ang good servant ready sa pag-atiman, ready sa pagtukaw, pagbantay, nga muabot ang iyang master. Pero kining giingon din eh, kining wicked servant ang isbutan din eh. Nga ginauna niya, nga dugay pa mubalik ang iyang agalon o siya man ang in charge sa tanan ng mga servants. So, unsa may iyang buhaton? Gibuhat niya para lang sa iya lang ang glory. Ang glory sa iya lang. Diba? Iyang ipang, iyatong ipang pagbunalan ang mga servants ni ini. And then, naa siya, nagkaon siya, nag-inom siya, and then, unsa pa din, nahubog siya. Iksuon, unsa ba ang buhaton ni ini nga servants? Wicked servant. Ang mahitabo ni Nigsoon, sa diyang makaplagan sa master, iitsa siya dito sa gawas o dito magkagod sa iyang ngipon. O ato na mahinabuluan kung saan na nga outside. Hell is that place. Diba? Iksoon, sa diyang makabalo kita sa kamatuuran, may tungod nining parable na gisulti
sa Dios alang karon kanato. Unsa bay atong buhaton nga nakahibalo man kita niini? Igsuon kining nahitabo nga gihatag sa Lord. Naghatag siya revelasyon sa ato, insight sa ato. Aron usab nga unsay atong pagabuhaton. That's why nga very important sa ato ang pag-meditate. Meditation. Kay diha sa meditation, ika-reveal sa Lord ang iyang mga mensahe unsay buhaton. Gasa kini sa Lord, diha karon kanimo. Aron usab ikaw ang makapadayon sa pagpamuhat. Dili lang sa pagbantay, dili lang nga watchful ikaw, you should be ready. Munang giingon diya nga waiting and ready. Oh, ready and waiting. Sa verse 37, ingon din. It will be good for those servants whose master finds them watching when he comes. I will the throat and he will dress himself to serve, will have them recline at the table and will come and wait on them. Tanawa gani sa second part din atong gibasa igsoon sa second part. Nagsulti kini nga ang master siya ang mo serve ngadto sa servant, no? Ngano man? Igsoon aton ibaluan dinhi. Kay nakita man dinhi sa master nga kining faithful servant nagtukaw nga anaa siya lampara nga iyang gitrim kini aron maayo ang iyang pagsiga. Og nakita kini sa master. That's why, sa time usab, nini nga servant, ang master na usab, ang mualagad kaniya. O sabay atong nakita kang Ginoo Jesucristo igsuon. Diba? Kita ang nag-alagad sa iya, nag-serve ta sa iya, pero unsa pa ang iyang gibuhat? Iyang kining gihubo ang iyang crown, ang iyang pagka-son of God, and then nagpaubos siya, aron kaalagaran ikaw. Mausab ang master din nga atong nakita. At the end, nagaingon din eh, it will be good for those servants whose master finds them watching. When he comes, I will be with him. He will dress himself to serve, will have them recline at the table, and will come and wait on them. So sama ba sa usap ka, waiter, nga maghulat siya sa unsa man ang orderon sa mga kining sa mga guest. Maupo dinhi ang master, makita nato dinhi ang master nga muhulat siya dinhi. Think about gani igsuon. Sa pagpasidungog dinhi sa usa ka servant, gipasidunggan siya sa gihimo niya sa pagtukaw. Kay nasaknan siya nga nagtukaw. Naa siya sa pagbantay. So, mauni ang gugma. Gugma sa usa ka master nga to din sa servant. Nga ang master, iya yung ipakita ang iyang love nga to sa iyang servants. Mauni ang naitabo karon sa atong Ginoong Jesucristo. Nga siya unta ang atong alagaran. Miani siya din sa kalibutan. Dili siya alagaran, kung dili ang pag-alagad na kaniya. Morning na tabo. Og tanaw na to din soon. Mas may bawaan na to nung masakta na to ang good servant. At ang good servant, doon na siya desire. Okay? Doon na siya desires ang pag-alagad, ang pag-atiman. How about sa ating soon? Ingon ani ba usab ang atong mga tinguha, ang atong desire? Igsuon, kailangan ang ato lang kasing-kasing nga magakalayo sa pag-alagad. Sometimes, ang ipana sa kaaway sa ato, mauman ang mga trials, ang mga problema, aron usab nga mapugnan sa kaaway nga dili kita magakalayo sa pag-alagad. Pero salamat, igsuon, nga the more hinuon, nga dunay mga trials, the more hinuon kita gaduol sa Lord ug ang Lord nagahatag og pusog nani kanato. So mauni karon igsuon kini nga parable nagpa-remind sa ato mahitungod sa 10 virgins. Tan-awa gani ang 5 tungod kay wala man foolish virgins,
wala man sila'y extra. Nangita sila para ikadugang or are ikatubil sa ilang lampara. Pero it's too late, igsuon. Kaysa ilang pagbalik, wala na diha. O kini nga passage, na kinahanglan kini sa atong pag-alagad, nga kailangan makahibalo day kita, o karon nakahibalo kita igsuon, nga mao day kini siya, awareness. Aware ka ba igsuon sa mga paghitabo sa atong palibot? O sabay imong gibuhat? Okay. And the third igsoon, nag-iskot ni about sa perseverance. Kining pagulat, dili ba isa yun? Pero, ituluan kita. Usa may buhaton sa atong pagulat? Intercede? Pag-ampo? Pag-dahay? O pag-simba? O kining atong gibuhat igsuon, gamay lang ni siya, pero makapahimukot nato sa Dios. Pusa, ani nga kagibuyon na igsuon, gidasit kita, cheer up, imo spirit igsuon, i-encourage sa imo spirit, yes, naakay problema, ako naakay problema, kinsa ba karon sa ato, walay problema, pero gidasit kita. O sa katapusan, nagaingon din, excuse me, igsuon ha, okay. Ano sa patubig? Okay. Last naman ni Sam. Okay. Malala, tutunan ka ng magsitag-sulti, praise God. Pero anyway, ako ninyatag sa Lord. Hallelujah. Sa verse 37, sa last, pinanakaaninis, Brother Joe. Ingon din eh, it will be good to be found watching. Iksoon, it will be good to be found watching. Verse 38, it will be good to be found ready. And verse 43, it will be good to be found doing, feeding and supporting God's servants. Praise God. Iksoon, kinilang mga verses, tulo, na ako yatag sa inyo. Di ba makapalipay sa ito? It will be good to be found makamaayos sa ato nga makaplagan kita nga nagulat. Makamaayos sa ato nga makaplagan kita nga nagtukaw. Makamaayos sa ato nga masapnan kita o nagtukaw kita nga aduna kita higibuhan. So, dinilang kuputong isuon. Pamalandungan, nato pag-ayo, kini nga mensahe igsuon. Ayaw sayangi, ang taas nimo nga pag-alagad sa Lord, kunya ma-discourage ka lang sa gamay lang nga problema, taas na kayo ang imong pagsilbi, ang imong pag-alagad sa Lord. Busa nining kang kakabiyuna, dasigon ko ikaw sa pagduol, pag-usap sa Ginoo. Ikaw nga adunay problema, ang Dios nga nakakita karon kanimo. Ikaw nga anaay mga kasamok nga nahitabo diya sa imo, ang Ginoo magpatalinghog ni ana. Kung sa unsa man ang inyong mga prayer request, ibutang sa comments kay tabangan nato sa pag-angko. But first, ato sa ning i-close, no? Akong gidasit. Okay. Dalay kong ka, Lord, sa walay katapusan, nagapasalamat kami sa mensahe. Imong gihatag ka namo, Lord, para makapreparar kami. Lord, ako mga pag-ampo, ukawon nimo ang among kasing-kasing na magakalayo sa pag-alagad. Ang problema, Lord, naa ang problema, pero wala man ikaw magpasagad. Yes, maangko namo ang solusyon, ang katubagan, kayuhan, pinaagi sa among pagduod, pag-usab kanimo. I-recommit na mo kini, Lord. I-rededicate na mo pag-usab ang among kinabuhi. Salamat, Lord. Sa imong pagpamalandong o pag-tinguha usab sa pagpamati karon sa mga kaigsuunan nga dunay mga pagkinanglanon.
Usa amo lamang kining interest kanimo. Daigon, himayaon, simbahon, pasalamatan ka o Diyos. Sa ngalan ni Jesus. Amen. And amen, praise God. Okay, so dinita magsugod ha? Okay. Akong giampo, Teacher Karen, naaba ka, naminaw ka ba karon? Mga kaigsuunan, kamo na adiha at kami na din eh. Pwede ba nga makahiusa kita? Doon na lang nagkinahanglan sa kayuhan karon si Teacher Karen. Ingon siya din eh, paapil ko prayer request na kay for my daughter complete healing sa cough and fever na ami sa CUMC Hospital today. Kay na-admit siya. And healing food also sa akong husband, Nay. Also cough and fever. Thank you so much, Lord Jesus. You are our great healer, physician. Thanks, Nay. Doon na pa yung kadugang. Prayer request also, Nay, to my brother-in-law, Roland Navarro, Navara. Na-stroke siya today. Naapod siya sa hospital karon. Iksoon atong tabangan sa pag-ampo. Nindot kayo kung kita nagkahiusa. If two of you agree on earth touching anything that they shall ask, it shall be given to them by my Father. I-lift up na mo, Lord. Ako, kami, tatay, mga kauban na mo, Lord. Iusa na mo sa pag-lift up Teacher Karen sa iyang family. Lord, hindi nga orasan na kinahanglan din sila sa imong tabang. Kaya naila ka na mo, Lord, nga you are our great healer, our great physician, our great doctor. Lord, one touch lang ni mo, O God. One touch lang ni mo, Lord. Ma-release ang healing, complete healing ni ining nga bata, Lord, na sila karon sa ospital. Ang tanan ng mga tambal nga nagadapat kanya, hinlui kini sa imong precious blood. Lord, nakinahanglan ka lang namo og pagtuo. Yes, Teacher Karen, believe in the word of God. Ang imong anak, anay kayuhan, and even ang imong husband. Lord, touch also the husband of Teacher Karen, Lord. Asa man siya karon, O God. Touch him, O God. Lord, ipa-feel kaniya, Lord, ang imong paghikap sa ngalan ni Jesus by the power of the blood of the Lamb in the mighty name of Jesus. Release, Lord, healing, complete healing, and also salvation, O God. And even, Lord, Roland Navarra, O God, na-stroke siya today. Lord, we pray, salvation be upon him, O God. Healing, in the mighty name of Jesus, release, Lord, sa ngalan ni Jesus. And thank you so much, O God. Amo nang gituhuan, Lord, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Inday salisi. Lord, salamat nini nga family, salisi family. Believe up sab namo, Lord, matinud-anon sila, faithful sila, Lord, sa ilang pag-alagad. Sa mga bata, Lord, matinud-anon sila, Lord, amo kuning nakita. I know, Lord, wala imposible kanimo. Og salamat, Lord, nga nagapadayon kami pag-ampo sa ila. Og nakita na mo, Lord, ang protection yun. Og mo po niya among pangayon, Lord, continue, Lord, to release your protection be upon them, O God. And we claim your word in Psalms 91, that you are our great protector, that no weapon formed against them shall prosper in the mighty name of Jesus. Salamat, Lord. Salamat, O God. Bisan pa man ang pag-uli, kanunay ni Recruit Lord, every night, ang protection mag-auban ka niya. Ang dalan ng ilang pag-agian, Lord, hinluik ini sa imong precious blood. Healing also, complete healing for Sister Inday, O God. I know, Lord, kaya kinigi pangayo sa ngalan ni Jesus by the power of the blood of the Lamb. Once again, Lord, ang magpangi-request imong favor, touch her, O God. In Jesus' name. Thank you, Lord. Amen and amen. Praise God. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Thank you, Lord. Napa ba? Hallelujah. Sister Elsa, Lord. Hallelujah. Prayer request na ko, Nay.
mapaayo na nin duha kasakyanan namo sa insurance this week. Mupasa nami sa insurance protection dayo namo nay ni Preslin sa adlaw-adlaw namo trabaho ug eskwela. Salamat kaayo na. Yes, Lord. Lord, kini si Elsa, Lord. Teacher Elsa, Sister Elsa. Nakita po na mo, Lord, faithful siya sa iyang pag-alagad. Kami na iyang mga sisters, O God, nagka-agree among i-lift up Sister Elsa, Lord. Sa iyang ipangayo, O God, wala may imposible kanimo. You are our great provider. Nganiini nga weak, Lord, iyang ipangayo, maayo na ang ilang sakyanan, duha kasakyanan, Lord, sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus, mag-provide ikaw, Lord, even sa financial, even ining makapasar sila, niini nga insurance, sa ngalan ni Jesus, in Jesus' name. Amo nang ituan, Lord, by faith in Jesus' name, that whatever the words that come out in my mouth, Lord, it shall come to pass, O God, it shall come to pass sa ngalan ni Jesus. Tungod kay ang pulong ni gawas, Lord, wala nagagikan ka na mo, kundili pinaagi sa balaang Espiritu. Salamat, Lord. And even for Priscilla, sa ilan ni Elsa, Lord, adlaw-adlaw sila magatrabaho, eskwela, protect their lives, O God. In Jesus' name. In Jesus' name. Thank you so much, Lord. Maria Ann de los Santos, prayer request na po na sa good health every day sa akong family, friends, relatives, classmates. O kang nanay fi, o tatay especially sa ako anay sa pag-eskwela. Ngaon ta safe ko permi o punta tagaan ko dako na grace. Amen. Yes, Lord. Among i-lift up, Lord, an-an, O God. Prayer request niya, Lord, good health every day. Yes, among nang i-claim in Jesus' name and also to her family, friends, relatives. Not only that, Lord, but also salvation be upon them in Jesus' name. And thank you so much, Lord. Ila po nang i-include. Thank you so much, Lord, sa among pong kayuhan. Sa iyong pag-eskwela sa Lord na nagpupod ang iyong grado. Yes, salamat, Lord. Angeli Divina Gracia Lubay, prayer request po na ko na nga ikapo ni Lord ang iyang kasing-kasing nga muulit na siya sa iyang nga muulit na siya sa iyang family. Lord, kini nga prayer request, Lord, adunay kabukaton sa iyang kasing-kasing. Kung nabati po na ko, Lord, ang iyang kabukaton, ipabalik, Lord. Ipabalik, ipauli siya ngadto sa iyang family. Ipa-feel. Ipa-feel kaniya, Lord, nga dunay family nga nagulat kaniya. Dunay family nga nagtinguha nga na kaniya. O si kinsa mang kining, Lord, nga ilang giulatan, O God, ikapa. Ikapa siya, Lord. I-change ang iyang mind, O God. Atagi siya, Lord, o grasya. Nga mabati niya ang pagulat sa iyang family. Lord, tagae siya, Lord. O wisdom, not only wisdom, Lord, kundili, Lord, concern. Not only concern, but also love. Ipabati ka niya, Lord, ang gugma. Nga doon na siya, gugma sa iyong family, nga muuli siya. Amo nang gituhuan, O Diyos, walay imposible kanimo, Lord, sa ngalan ni Jesus, and also salvation be upon them, O God, in Jesus' name. Lord, looking forward, nini, O God, ituhuan na mo kini. Amo ni siliyuhan, pinagi sa precious blood ni mo, Lord, nga walay bisan kinsa, nga makakuha, makaisnat sa buhat sa kaaway, kining among mga pag-ampo. Gisilyuhan na mo, Lord, pinaagi sa precious blood sa ngalan ni Jesus. Tuhuan ni Sister Angeli, Lord, nga muabot kini, nga na sa iyong family. Salamat po, God. Lord, kang ami, ayapana, Lord, exam sa mga bata starting September 19. Pray na po ang financial aspect sa mga bata, labi na itong walang-wala makakita sila ang source. Oh, hallelujah. Lord, makarelate po aning walang-wala. Walay tuition. Walay financial. Oh God,
Lord, kinsa man kining mga bataa, O God. Dunay mga, dunay kay future plan para sa ila. I know, Lord, unang salvation, kanunay namo kini, i-appeal diha, O God. Nga ma-realize nila, Lord, na wala sila lain kapainan, ikaw lamang. Because you are our great, great, great supplier, protector, healer, provider, everything comes from you, Lord. Usa i-lift up namo, Lord, kining mga bata, Lord, na doon na exam sa 19. I-bless ang mga ginikanan nini, O Diyos. I-bless, Lord, ang buhat sa ilang mga kamot aron makahatapod sila, makabayad sila, Lord, sa unsa ilang obligasyon diha sa eskwelahan, O God, sa ngalan ni Jesus. Tagail, Lord, trabaho, katong walay trabaho sa ngalan ni Jesus. Lord, gituhaan namo ni Sister Ami. Makita niya, Lord, ang milagro sa ngalan ni Jesus. Yes, Lord, salamat, O God. Angeli Divina Gracia Lubay, ang kasing-kasing sa akong kuya. Akuya din niya niya na magbalik na siya sa iyang pamilya kay iya manggugibiyaan. Sa makausap pa, salamat, Lord, na kinipod si Sister Angeli, concerned siya sa iyang kuya. Pabalik ka, Lord. Lord, pabalik ka para adunay kasadya, kalipay, kalinaw sa ngalan ni Jesus. Amo ng tuhuan. Angeli, amo ni siya dadon gyapon kining tanan ng prayer request, dadon gyapon amo ni tatay every morning sa among devotional. Mga estudyante da'y kini ni teacher, Sister Ami, mga bata. Yes, Lord. Sister Elsa, salamat sa katubagan. Salamat, Lord Jesus, sa katubagan sa among mga pag-ampo. Yes, Lord. Hallelujah. Okay, na pa ba? Lord, salamat sa life ni Sister Ping Ping. Thank you so much, Ping, sa imong ipadala usab. Lord, akong pag-ampo, Ping Ping, Lord, Wilskin, uban sa iyang husband, Daniel. Na sila kanunay katrabaho, katravel. Divine protection alang kanila. Good health. And even sa family din ni Lord, kang Lika, kang Dudong, Pastora Jean, Pastora Ni. Protect them, O God, in the mighty name of Jesus. Salamat, O God. Lord, Julie Bonono, Lord, salamat sa life ni Jolie, Lord. Ang isang anak, Lord, na mag-abroad, mag-travel, we pray for your divine protection. Tabuha ang ilang mga needs, O God. Mag-abot sila sa ilang pagkatuhan na sa inyong sama. Among mga pag-ampo sa Lord, ano na sila may hinupon kanina, Lord? Protect them, O God, in Jesus' name. Salamat sa life ko sa King Sister Jolie. Kang Labi, pagtalunan, prayer request na ko na i-complete healing sa akong kidney stone, good health and protection. My family, all family, salamat sa mga prayer nights. Salamat sa Ginoo sa katubagan. Sa ako. Okay. Sa akong mga circumstances in life, is with me. Salamat po sa Ginoo na yun. Naanaming wifi connection, nakabalik ko. Praise God. Okay. Lord, i-lift up na mo. Labi pagtalunan. Akong encourage sa akong mga kaigsuunan na magpadayanta sa pag-agree sa mga pag-ampo, ha? Amoy i-lift up. Labi pagtalunan, Lord. Doon na siya eh. Yes, Lord God. Wala ka na imposible ka ni mo, Lord. Nakasmaya ka lang ka na mo sa mga prayer request. Ang stone sa iyang kidney, Lord. Mahilis. Mugawas. Sa ngalan ni Jesus. In Jesus' name. There is power in your name and we claim, Lord, sa ngalan ni Jesus. We claim it, Lord, in Jesus' name. Nagaingon ikaw sa imong pulong. My daughter, pay attention to what I say. Listen closely to my words. Do not let them out of your sight. Keep them within your heart. For they are life to those who find them and health to a man's whole body. Salamat, Lord. May kayuhan sa kidney. They love you, O God. Salamat tayo. Kung salamat na naka-wifi sila, Lord. Dads sa banal, Pastora Dads, Lord, continue to bless her life and also to her family.
sa ilang trabaho, Lord. Protect them, O God. Cover them, Lord. Kanunay sa precious blood. Salamat, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Okay, mabasa sa ako din niya. Brajun Ladanan, Sister Josie, Lord, continue, Lord, to work sa ilang kinabuhi. I-bless sila mightily. Ang Brajun, Lord, kapunin mo yung dalugan, yung ilong, paghahatag kakayuhan. I know, Lord, nakita po namang ugad na faithful po sila, Lord, sa pag-atiman ko sa church. So in return, Lord, ikaw maka-bless kanila. Salamat, O God. Salamat, Lord. Sister Ging, and also Brad Cesar Bayukot, Lord. I-bless sila mightily. Lord, nasa sila sa pag-alagad. Lord, good health, ay lagi pa ngayon, protection, and even complete healing. Tumamaaw rin, O God, sa ngalan ni Jesus, in Jesus' name. Thank you so much, Lord. Thank you. Hallelujah. Lord, yung po sab namo din eh. Isa pa ba ni? Hallelujah. Arlene Abansinya. Lord, salamat Lord. Matinud-anon. Dihapon sila bisan sa mga pagsulay. Doon ay mga trials. Yan lang nagian still. Faithful. Dihapon sila. Makalagani mo sila, Lord. Matinud-anon sa ilang pag-alagad. Lord, kayo mga ni Brad Edwin po, God. Complete healing kaniya. Among kinigiklaim, among gideclare, Lord. Complete healing kanha kaniya, O God. Salamat, Lord. Makaklaim kami sa imong saad, nagkaingon ikaw. Jeremiah 33, verse 3. Tawga ako, sampita ako. Tubagon ko ikaw, ipadayag ko ang mga butang na wala ni mo hisayri. Salamat, Lord, na imo ning ipadayag. Even kang Brad Edwin, Lord. Hallelujah. Kang Aaron sab, Lord, ang mga pag-ampo. Padayon ikaw sa pagdasig sa ipinabuhi. Wala pa mahuman, Lord. Dagan pa ka plano, O God. Wala pa ka mahuman pag-cultivate siyang kinabuhi. Padayon, Lord, pag-cultivate, O God. Ang kaalam, ang kahibalo, ang kadasig, ang pagsimba, ang pag-ampo, mabatunan ni Aaron, O God, sa ngalan ni Jesus, in Jesus' name. Amen and amen. Amen. Praise God. Okay. Jim, forever love, praise. Yes, Lord. Lord, si Dim at siguro kini, among ilip up sila, Lord. Doon ako sila mga pagkinanglanon. Lord, tubuti o Diyos, na ma-process na ang mga papers ni ini o God. Magalihok ikaw, Lord. Wala imposible ka ni mo. Amo lamang kini-entrust, isubmit niya ka ni mo, Lord. Ikaw man ang kakahibalo ni ini. Huwag salamat, Lord. Amo kang pasalamat na daan. Kaya nag-ingon yung pulong, Lord. Do not fear, but do not worry about anything. But in all your prayers, ask God for what you need. Always asking Him with a thankful heart. So, pasalamatan ka na mo daan ni ini, Lord. Salamat po, God. Okay. Hallelujah. Happy! Praise. Yes, happy Griffith, Lord. Amo po, i-lift up siya, Lord. Lord, ang iyang ipangayo, Lord, ang complete healing ni Seth, O God, sa ngalan ni Jesus. Lord, sa ngalan ni Jesus, mag-release ka ni Lord, complete healing sa iya, O God. Even kang Jerry, Lord. Complete healing po kang Jerry. Kang happy also, Lord. Salamat, O God. Matinud-anon sila diha kanimo. Thank you so much. Kang John. John Hardin. Lord, I pray also for him, O God. And also for his family. Bless them, O God. Protect them, O God. Lord, makapadayan sila sa pagkaplag, pagpangita kanimo, Lord. Makaplagan kanila, O God. Kaya tinuray man ilang pag-alagad, pagpangita kanimo. Lord, healing lang. Healing. Yes, healing. Healing, Lord. O God, gikompose ni Brother Joe ang healing grace. O kini, Lord, adunay resulta ni ini. Sa gipangayap na mo ni, alam ko sa kanjan kay. Thank you so much, Lord. Okay? Balik na din ini. So, napa ba?
Kung wala na, pwede ba ta makapasalamat igsuon? Say thank you, Lord. Amen, Lord. Thank you thank so you, much. Pasidunggan nato si Lord na pinaagi sa inyong pag-comment din eh. Dili para sa amo, o dili makita lang sa Lord nga matinun-anon ka mo. Lord, salamat. Kining tanan na nag-join karon. Kay balo ka kinsa Lord. Bless them, Lord. Mightily, yes, O God. Hallelujah. Release healing, O God. Even praise financial blessings, O Lord. Pag-release ka, Lord, kayuhan na kanila sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus, O God. Matinud-anon sila praise nga nag-join karon, Lord. Nga wala sila mo transfer, O God. Lord, I believe, Lord, nagatanaw ikaw nga kanila sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Thank you so much, O God. So, amen and amen. Praise God. Okay, so kung wala na, dini na ta time sa pag-bye-bye para po sa inyo, no? Nga salamat sa inyong pagtukaw usab. I know nga inyo ning gibuhat dili alang sa kanamo, kundi dili para asab sa Lord. Not only for us, dili para sa Lord usab, di ba? Okay, salamat kay Lord, ha? Salamat kay Lord. Thank you so much, O God, sa ako mga kaigsunan nga nag-join karon. Ikaw mag-release o panalangin. May nga pagkatulog na mo nining kagabi una, O God. Pagpadayon ng imong protection, Lord, padamguha kami mga langit nun nga mga damgo, gikan kanimo O Diyos, nga may among pagmata, pagkabuntag, may paghinawa, bagong adlaw, bagong paghinawa, bagong kinabuhi, bagong kusog, bagong pagtuo, bagong paglaong, tanan bago, Lord. Kaya nagayon ikaw, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone and the new has come. Idasip po ko sa Lord sa pag-release sa kinsa man tong sinner's prayer, no? Naman siguro maka-join ani pila ka mga adlaw ay makita namo sa mga kanang sa views. Lord, kinsa man sila o God, ang salvation mag-aabot na yes, kanila. Yes. Pwede ba nga ato lang ni siya i-confess? Pwede na to sultian, no? Nga Ginoong Jesus, nagaduol ako kanimo. Giilan ako. Nga ako makasasala. Nga imong pagpalansang sa krus, tumod og alang. Kanako. Ginoong Jesus, pasayloa ako sa tanan kong mga kasalanan. Ginoong Jesus, sulod ikaw. Maghari ikaw sa akong kinabuhi. Dawaton ko ikaw nga akong personal nga manluluwas. Ginoong Jesus, ilista ang akong pangalan sa libro sa kinabuhi. Tuloy ako sa pagtuman sa imong kabubuton. Kining tanan, akong gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. And amen. Praise God. Okay, bye-bye time tay. Napabatay. So, tayo hununga. Kanta okay. Tayo son sa kanta sa tagwalay hununga. Atong walay undanga. Sige. Everybody. Salamat kanimo Ginoo, igugman giluwas mo ako, tapos ka nga alagadan. Thank you, Sister Gi. Thank you, Sister Jolie. Teacher Karen. Angeli, expect miracle, expect solution. Arlene, Abansinya. Pasalamat na sa healing. Brajun Ladanan. God bless you, Brajun. Uban kang Sister Josie. Labi. Hello, Labi. Pagdalunan. Pastora Dance. We miss you, Pastora Dance. Ami, Ayabana. God bless you. Isa pa din eh. Pagkamali pa yun ko. Elsa. Elsa Guzmana. We love you, Els. Sister B. Thank you, Sister B. Tama kanimo Ginoo. John Hardin. Hello, John.
gigugma. Teacher Karen, nawala, expect miracle. Expect healing. Takus ka, naalaga. Inday, Inday Salisi, God bless you, Inday. Angayan ka, napasidunggan. Happy with you, God bless you, happy. Yes, Brad John, salamat sa sahi mo. Katahong dilidod ko mo undang, di mo undang pagsangpit yes. Sa imungalan. Thank you so much, Lord. Balikon ko pag-awit sa imong salamat sa inyong pag-join ha Brad John, kubala Sister Elsa sa mga bata, hello kay na ako karunuban sa Roy Joseph o Jerome. Okay Sister Elsa, Labi, Bingbing, Gingging Karen. Okay. Yes, thank you also, Sister Labi. God bless you. Bye-bye. Balikon ko, pag-awit sa imong kaayo. Praise God, yes, Lord. Pagkamalipayon ko, kay naa ako. Karunuban sa presensya mo. Thank you, Lord. Hello, Brad Henry. Thank you, brothers and sisters. God bless you. See you next week. Amen. Hallelujah.